Ako si Marites Cabilinga, taga Barangay Buayan, Kabasalan, usa sa nakadawat o nakabenepisyo sa Rice Crop Manager Advisory Service. Dako ang benepisyo sa RCM nga nahitabo nga gihatag sa amoa tungod makita ug mahubaw-an namo unsa ka importante ang pag-apply sa abono sa amuang wasakan. Sa una, kuan lang, tsamba-tsamba lang yun. Dili mi kabalo, so amo di nga mata-mata lang system amo ang gamit sa una. Tungod sa RCM karon, dili na mi maglisod unsa klase nga mga abono ang i-apply namo. Tungod kay nakabutang na siya didto sa data sa RCM pila ka sako o pila ka kilo ang imuhang ibutang sulod sa usa ka hektarya luna sa basakan. Kami nga mga farmer diri sa Buayan, dako kay mong pagpasalamat sa DA kay daghan silang mga benefits nga gipanghatag sa mga farmer sama sa kaning RCM karon, dayon mga seeds o mga fertilizer. Akong usbon, daghan kayong salamat sa Department of Agriculture sa ilang mga panghatag nga mga benepisyo sa tanang mga rice farmer diri sa Kabasalan.